Morning everyone! Sharira! Makapiright ako. Wait. In the name of Jesus, we will shout it out, shout it out. Pangitaon daw niya sa Southern Lady. Dahil na rin sa Surigao, ako, asa panuat to, wala din nakatuhod, insan isibahanan eh. Ano dahil siya nga, iyang pupudan ito, batan ng mga laki, na makita natin ito. Hanan ko, matagabi eh. Tulog niya itong bagay ka, ituan, later sa mga natin sa simbahan, ang suki na Money dari. Hello. Ang kahita na Manila kayo, simbahan na rin sila ng muyong tanan. Sure na. Dito ang langit, dito ang ilang TV, ito ang walay-walay ang pastor. Wala ka mo, mga pastor. Mana? Tupid man awal daw natin awal daw natin awal daw Dalang mga ikabukan. Hi! sa lapiligan. Para ni sa ako ang vlog nga Bisaya vlog. So mo ato mi og kuan simbahan ha kay ta mag-practice ta karon. Ang day mag-practice si daddy niya magtan-aw ra mi. Hala ano wala nag-ilisitan? Wala man nailisi dili nagisi iyang kuan. Pwede naman daw. Pwede ra. So later I'll show you the practice. Mag-English Bisaya ra dai ko. Oh. Abi ni mo? Oh. Tulog ra si Baby Rema. Abi ni mo gila abi. Hindi Morning. ko kulang Kulang ha. Kulang pang basketball. Mag-basketball na ka? Ganahan Dili ka? mag-basketball sa sulod sa balay ha. Pwede man. Mag-basketball dito sa kuan. Sa basketball court. Ito na ako ng basketball sa gym. Tudloan ra ka ni daddy. Magdula-dula ra mo pag nasa yung panahon. Sa iyang tagmata. Oo, pwede. Shoot. Shoot the ball. Dada, maling na punta ka na. Pintig kamay na. Nabalang. Kana dili pinukot. Alala. Pintig. Wang pintig tulaan. Balik ya inatadap. Yas yang nadia. Pintig tulaan. Unak. Saan ang short niya? Saan ang short niya? Nilisa na nga siya kay Latog iyahang sanina. O man natin yun. Abi sa nina rin. Nasa bagya. Kuwari katong wow nga jacket na. Kaya nabuhi na yung baba. Nagkang pa chocolate. Nagulingit man yung sanina. Tanawa nagkatagag-tagag ang ugaw sanina. Busy na. Kuya. Katuman yun nga chocolate. Hanahatap niya na. Mga gani. Nasa yung baba. Nagwagit-wagit. Kuman din nila. Wala. Nakadira. Kuan stripe nga jacket. Pwede ko kita ko pili naman ito. Kasi pili sa bulsa. Puta maayo. Puta. Gabi. Sa dako. Sige. Sige pa. Tulog kayo mong dalaga nga gamay. Ane? Dili na pa isa kid ana. Kevin man na. Dako
sulod nagbalik tanan. Ilisi si Ethan, please. Mag-abot lang itong Oh. Gani. Abot naman tao. Ay, ay, ang yabi, nabilin galing. Ay. Adoy, gino. Amo di inin practice na sarado pa. Mana advantage basta ang pastor na sa personage kay anytime raman kuan abli raman daghang tao. Paglayo ang pastor. Sarado pa. Sige, let's go out. Hinay ha. Ikaw po, Kibs. Nabulingit mo di ka, Kibs. Anong ghost ng tanong? Amay? Sige lang. We're Mama, here. pag-uli na ito, mapaliti ko bula. Bula. Wala pa man tayo kwarta karon. Mama, Ang atong kwarta, dili pa na pang bola. Mama, patauli ato, mapalit ka gaway bike. Bike? Kadaghang request sa mga anak. Uy, 5 kabuk anak. Aw, 4 pa di ay. Laban inahan. Ako kay Panma. Unsa po di mo? Bulaan na. Kuan, dinosaur. Dinosaur? Naday dulaan nga dinosaur? Oh, naman. Guys, luoy na kaya mong car, guys. Oh, sabi na siya kahugaw, taliti. So maybe Ghost na ta. nag-desire mi nga maka-brand new mi pero nara sa Ginoo if yatag niya malipay. Di mable? Mabli man naghulat pa ko. Sige na, gilisa na nimo na si Ethan. Gusto na yung Didto ra mo agi ha, ayo diri ha. Sige, so muna ako sa mi guys. ubo-ubo. Nak, ina si daddy nak, di maabli ako anak. Oo. Hinay mo, hinay. Ayaw lagi unta da iya. Yung mga manghod ya ba? Pilit man din na niya din. Sige, pag hinay mo ka na ibao-bao ang sakyanan oh. Basig mo ipag-abli ba niya? Mo agi kusog kaayo. Ulit kay ka lumikibot. Tatabangan. Basya! Ulit. Pagkulat iya kay ablihan na sa pikas iya ay mo syagit kay inyong manghod ya. Ulit. Basya, dili ko tatabangan. Day. Syagit sila dayo no. Gulukay kayo, dili ko tatabangan. Bulukay daw ko guys. Not good. Uy, sus naman. Di ko kagawas. Help me. Help me. Mata na ka. Ay kada. Anami sa church. Practice time. Mga to lang.
Moro na itong Ang pamanggo. Ang Buday na. Kaduha kinali. Ha? Dito na yung pastor. Sige na lang ganun. Kasunod magkanta. So tiguang na tao, ano lisod na kaya mo kuan? 1, 2, let's go. One, two, let's go. Sakit naman magkait. O, nakahanad, pastor. 1, 2, let's go. Mao na jud ko'y dulo akong panit siyang panit ba murag mahadlok may ko kadugayan. Murag lahi ra gid kayo. Lahi ra gid kayo ang kapatid. Hello? Hello, katugo na ikaw ang bata ikaw? Katugo na ikaw? Natulog mo na siya ng Ha? Katugo na ikaw? Copyright. So, nahuman na ang practice ni Anime sa San Fran and we will go directly to Mama Amig mga at San Isidro.